Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtutampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Birundo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Birundo. Kina akong kaipon, murag, wapagin mo kasalong, murag, gusto namang dominar nako. Nalimot siya nga ako mo'y lalaki. Gusto siya nga andiron ko niya. Pero nga nung, inani no, o kung sa'y na hitabo na ko, aron masabtan ninyo akong problema, inani o na ko pagsugod ang tanan, ha? Aro, may kayo kay... Kada ako yun musulti, ni agyog ka kayo. Ano yung biliban ko? Utabang ko sa mga problema. Sabot sa dahan yung problema. Sige. Mga tata, Ruby. Kataon katong sama... Bungas ako nga Bungas damgo. Kada, larga. Kana, okay. Usuling. Usuling ko. Ada? Usuling ko. Usuling ko na. Kay usuling man Sige. umabot. Taas ka, Pedro. Taas na? Oh. Pamupagamay. Pambubigamay. Diha. Kana, kana. Usuling ko. Pagkatahom. Kung kita nga duka maun. Okay kana. Murag kalimut ko na. Larga. Sakto ka na. Huwag ko damhang. Sa atong damgo. Taas na po. Taas ka po. Di sakto ni pitato kani. Sakto ito. May atulin ko asiyabag. Sige. Kana. Usuling ko. Usuling ko. Pagkatahom. Kung kita nga duha unta maoy magdayon. Wako damhang maoy atong dangatan. Sa kapalaran di ay kita pagkabulagon. Usuling ko at isipon ko nga ang tanan bula lamang sa akong damgo. Damgong may matamis na sugilan. Apan sa pagmataluha maoy na angkon. Oh, pagkapait ang kapalaran ko samaran sa ng pagluib. Nga ano ba in taon ako maoy naing naming mga kasakit. Uy, Binondo! Si Binondo ko na. Kinsa man na Binondo imong ingon, ha? Binondo ba? Binondo. Naalam mo na ka diha, naunsa ka man. Parbida sa di mo suling ay bida. Naunsa man taon, Binondo man taon ka oy. Dai, alage. Nagkatakanta diha, uy. Ay, nagkatakanta ni si Pedro tay. Dro! Lakaw na lang, balik na niya ha, hindi kahapon ha. Balik ko sa puna. Vibes kay mo ng Pedro nga nanay 16 Ay, anyos habang nang gigay. maintain. Naunsa? Basig mo sunod ta mangita kag 16 anyos ha. Bida sa hinoon, di na ni ka mo sabak akong paa di para Pedro dai. gusto Ay niya kabalak sabak. ka dai kay. Karon, ay man sayo mong gingon. Sige lang kanta diha nya ang basura wali mo gipagawas daan arabang truck sa gawas. Duol na kay sa ato. Kuha na to. Hindi mula kang trucks basura kundi na makuha ang atong mga basura na Bugiro ba yan nimo uy? Sa tay mong giingon? Dili na mula ka ang truck sa basura kundi nila makuha ang atong basura. Oh, mao na. Natural ka din ang mulakaw. Mudagan naman na hanggawa ka. Giti. Pangita ditong truck pagkamaong mulakaw pangita. Ay, sige punan pag Sapa day, unaha to. Kay basi pabiyaan na to truck sa basura ba? Ikaw Joko, ikarga din truck sa basura balimta na ha. Lihok na puno kay baho na na diha. Wala na siling. Pagtakidor to yun mo. Nga ano naman sad mo, ha? Nakabati ko nagsaba na sad mo. Sabay nga ito. Wala to tayo eh. Kuan, gidugo akong asawa taon tayo. Mauna nga sa puton kayo. Oh, gidugo na sa di ay. Lagi day. Gidugo. Binawa ng sakit ba? Lami. Tagay kayong himuong dugo-dugo. Kay gidugo siya. Di mahimong pugna tayo kay dugo-dugo na. Ay, lagi na hibaw ko, ha, na ang buta kong ipasabot ba, nga kanang ilang binuan, mahunong lang na kung masudla na nagtiki ang tiyan sa imong asawa. Tiki. Anong sudlag tiki tayo? Kuya, ako na sudlag tiki. Magsabak pa ang buta kong ipasabot. Bugo ang tawanan ka, Birundo. Magsabak ang buot na kong ipasabot. Nakubag, kanang muragi, unsay pangalan natin, kanang sudlag, kanang mga baki sa sud sa tiyan, unsay tawag ka na, sa kanang gianas yung kanto, sa tawag ka na. Pero anong masabak man tayo? Be, Inuo ko mo, Birundo. Natural ka bang sabak kay imo man ko ng lumluman? Maunang nahibong ko kung anong wapas siya magsabak.
tarong ako nun ninyo pagtrabaho Birundo. Gusto na ko makakita sa akong apo. Kung sa man di yun mo makahatag na akong apo. Tay, probinsya. Magsulti di mo makahatag na akong apo. Ha? Oh, kaya nga naman day, tay. Ha? Nga naman, di may makatag di mo ka po. Uy, tagaan ta mong manghod. Baka sa bungo, ito eh. Abi ni mo, Mari. Believe di ko ay ko ng iyong bana, Mari. Uy, hugihan kaayo. Grabe, mangita kwarta. Asago ka man ang kung anang gwardiya sa gabi, tindero sa adlawan. Unya, vlogger pa. Mas kangil nga layo ayo sa akong banaan, Mari. Uy, mao nga swerte, kaayo ka, anak, Mari. Mao lagi, Mari. Pero dako man sa gastuhan sa bahay, Mari. Naamang good ang akong mga ugangan. Ay, sige lang, Mari. Kuan man na siya, Mari. Grasya man na. Sakto gid ka, Mari. Kay sukad nga naa si Tatay Ponyong. Wala mi maglisod sa among panginahanglan sa bahay, ilabi na sa pagkaon namo matag adlaw. Mao cute. Kay kugrando kaayo ng imong bana. Lagi, Mari, mao gyud. Kining, Mari, naanamay ko kay Gracia di Mari ba? Pawa matagamay di Mari bi? Kana, Mari, oh. Ay, kanang apili lang sa... Nana ang para bugas diha, Mari. Ay, angga, para... Kuan, para pamitin nimo. Kompleto na naa na sa diha. Hala, natagan na lagi ni mo, Mari. Standard naman gunang imo, Mari. Ay, salamat, Maria. Sige, arin ako, Mari. Sige, amping. Ang bugas ayaw biyae. Ay, para pa yun kag bugas, Mari. Pastilan sa uy. Kanang kaikog baya na ako, ani, uy. Pastilan, Mari, karaan na ka na ikog-ikog, Mari. Karo ba nahon na, pabagaay na gid na sa naong ron, Mari. Ha? Pabagaay na ron sa naong. Kay kung dili mo pabag-on, pas mo man ka. Sa ito, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Hello guys! Mga kakigol! Good morning ninyo mga kagigol. Mapagi pagbata na ko mga kagigol. Pasensya na mo ako'y hilamos mga kagigol. Pero ingon yun na sila nga mas nindot ko tanaw ng bagong mata nga wapay panghilamos mga kakigol. Tungod kay anha ni mo makita ang tinuod nga beauty. Gwapo ba ka o gwapa ka? Kani inigmata na ko. Inigmata ni mo kanang tinuod nga gwapa o gwapo. Kanang wapa, kakaligo, ikaw magkaligo, mag-make up naman na niya. Di na tinuod nga original nga beauty mga kakigol, di ba? Oh, pero kini ako tinuod yun akong naong mga kakigol. Apiki yung kong naong mga okay mga kakigol. Maulo to mga kakigol. Salamat kayo. Thank you for watching mga kakigol. Ginubulit ako. Bye mga kakigol. Nag-vlog, di ka? Kahanday ka na mag-retreat sa ato mga followers ba? Ang pod anhal lang tapos mag-great permi o good morning. Ili lang sa kanang anhal lang ta mag-great sa radyo pod. Sa iyo, asa di mo nag-vlog. Oy, pati kay kaligo diha. Ay sos, nun sabi yan ni siya. Nun sama kayo, maligo sa... Para kondisyon ba sa lihok-lihok? Mao nang di pa maligo. Ay, kapoy ni mo. Hahay. Ang saban? Mukaon ka o maligo ka daan? Ay, sa kondisyon ko, maligo lang sa kudaan day. Para Sige, nindot kay ba? magsukad lang sa kundaan ha. Aron mamahaw ta kay magluto patag sudan para ibaligyas pa ni Udto. Okay day. Sige. Sira. Bilibagi na ako, aning waswit na ko. Pinangga yung kay ko. Maligo na ko, niya magluto og sudan para ibaligay ni Kaunto. Hello mga kakigol, kumusta mo? Aniya nang inadlaw na tong game buhaton mga kakigol ha. Nga mao ang pagluto sa mga putahe aron ipakaon sa mga suki nga customer. Unya mo dumdum ra pagid sila dinhi sa akong tindahan. Unya ani mga on tungod kay ang ilang giapas, paborito nilang sudan, purting lami ang magud kay ni pagkaluto mga kakigol dira o. Tanawa nga adobo. Ako gyud gilapaan daan nga adobo mga kakigol. Una na ko adobohon. Mao ni pila ka the best pina Jewel Bensin nga luto kanang lapuan daan una adobohon. Bagay sa kuno ko dili ka kay customer niya na vlog ni mo diha oy. Lagi day. Okay mga kakigol ha. Ako sa tabangan akong waswit mga kakigol kay kapuliki taon sa kadagan sa mga customer. Dali kay Goldfrog kan. Diron jo. Nabayo ti kanita kom skaldiro ron buanga ka tagay to kanon. Day. Bilay ka nun niya. Usa ka kaldero. Taro kay diron jo.
Wa ko magtuong nga katong akong vlog taon, naapil ang tingog sa kong asawa nga miingon nga, "Hoy Bruno, labayon na tikag takom sa kalderong buanga ka." Tagay rin ganon. Wa ko kabantay nga nakuha di ay tingog niya dito sa video. Unya ako ra bang na-post? Unya. Day, saling, day. Oy, ngano ba? Oy, mura ka ba na kabayong na yabag? Naunsa ka man, ha? Ay, Ngano ko ba? anday, stang lugaw day sa akong i-post ba day ba? Katong Ay, video ato ba? ba? Katubang katong paghuma na tug luto taon niya. Ningon sa akong content dito sa tindahan, bakit dito sa tindahan? So ko gali kay ka nako ato, ingon ka. Hoy Bruno, labayo ti karon takom sa kalderong buanga ka. Tagay rin kanon diri. Kadugdog ka to? Oo nga naman, nasuko. Ay, wow, oy. Kaya nga naman, ano problema? Ay, katong maong video day, na-viral tungkol sa buang. Ha? Na-viral day. Ha? Dako kay views, 1 million. Ha? Tulor ka daw. Ha? Lagi grabe ha, oy. Miigo, man. Unya, pila may sweldo ni Maana? Oh, narin na sa mga $18. $18? Kagamay ra god. Lamay bitaw. Ay, mudako na eh. Basta daghan tong video. Nahibaw kang bag-o pa mata nag-vlog taon ani. Kay bago, taka lang bag-o. Bag-o pa magod. 20 ka, 20 naman ka, 20 pa ako followers, 20 kadlaw ba? 20 kadlaw. 20 ang ako mga followers karon, 20 Boy, kadlaw ba? 20k naman ko na yung mga followers. 20k ba? Sige. Pero doy, 20, pasangil lang ng vlog-vlog ni mo diha ha. Naanay kay mga sikreto diha mga followers ni mo nga imo nag-ismupoy ha. Bangas ka wataw gismo kay pataka lang ka, oy. Bantay bitaw. Pre! Pre. Pre, Brindo! Nga saging, Pre, scatter niyo, pre. Thank you. sikat saging kinaon to. Sikat na kay kato yung mong content nga nag-viral ba? Ah. Skalagana ni gamit at yung audio, pre. Ha? Nga naman. May lang. Mau gani, pre. Papilay ako na, pre. Ay, kalibalan ako. Pilay mo yatag ng sweldo kay. Mahin na lang, pre ba? Natin para palit bugas. Umita kwarta rin, pre. Wala problema. Problema, nagkalit, may problema. Abang nga na, ano ito sila? Abang tao na rin saging nga, hindi na ang bambina. Ay, maging mo ng guntit, dire. O siya akong baton, pre. Panghugas sa plato. Mga pa yung makakaskuntit-kuntit ako, panghugas plato. Oo. Panghugas sa plato, kay bidyuhan na ka! Ha? Asal, mistalyo. Bida ba? Pero do, Ay, di! kining ko andong ba? Nay ni chat nako dong. Ah. Musugot pa kuno akong bana nga paliton ko niya 1 million. Unsa? Paliton ko no niya 1 million. Unsa man sugot ka? Pila? 1M? 1M. Di koy. Oh, mahal gid ay ko ni Wodo. Ay, katuan na. Di siya mauwaw, paliton ka niya 1 bilyon. Nya, kagamatoy rana. Nganong gamay ra man ang 1M? Ay, gamatoy rin kina, oy. Pila, ribalor anong kidney. No naa. Naay mo palit og kidney 500,000. Nya. Nya, duha man na. Pila, di 1 bilyon na. 1 million? Oo. Unya ka ng mata, palit og 1 milyon. Nya, duha man na. Pila na, 2 milyon na. 2 million. Oh, Hala 2 milyon na. So, 3 milyon na daan, ha? Ang kasigasing paliton og 2 milyon. Pila tanan? 3 og 2.5 million. Oh, ha? Eh, hala. 5 milyon tanan, di ba? 1 million na. Oo na diha. Nya palitong ra kag 1 milyon. Wa siya nabuang diha, pagaba. Wa siya kyape. Ay latong buang kay Tempasa. buwan nato. Tempasa unsay bot may pasabot. Sa pagtuon niya, pertuon ka. Hala. Sumusugot ra kag paliton ko. Di lagi. Aw. Sayaw. Gamay ra ng 1 milyon. Sa ato pa musugot ra lagi ka. Di lagi. Aw. Kagamay ng 1 milyon. May 5 milyon na. Musugot yun di ka. Ako yung sa taon ko na yun. Recorded by X Thunder Gaming. Kita na di yun. Kung ikaw ang paliton bisag trilyon pa di ko musugot kay mahal ti ka. Kunya ako 5 million musugot ka baga kang nawa gawa ka. Day. Siguro ka nga di ka masugot. Paliton kong trilyon. Dili. Di may advance ay, oh. Asa mga advance? Ay, dam day. Asa ang advance? Tuwe. Asa? Tuas blood control. Pastilan ko ni Bayhana. Padili-dili pa kuno siya musugot. Unya, akong giingnan nga advance. Dahil ingon. Hay man. Kakidort. Unden. Ay, sakay buhato na akong content na. Sakay maayo, no. Gusto na ko ka nakatawaan saan ba? Pero, sura niya eh. Lisod kig asa ko ng mga katawanan. Purbida. Pre! Uy, pre! Ano, saan ako kabalik taon? Lata ako sa usawa, pre. Ha? Nakita mo siya sa mong post. Unya? Katagong nanghugas kong plato, pre. Mo rito? Unya. Unsa ba, ha? Nganong suko man siya? Ha? Nga content man to. Pre, so ko guys siya kay dito sa kunos amo, di kuno kong manghugas kong plato. Pero dinis inyo, ako'y tighugas.
Mo ba? Ano gikulata ka? O pre, unya akong gisultihan nga kunti sa taon to day, vlog ra na. Unya? Gipangitaan, may noon ko sa atong kita, pre. Asa ko nung kita atong vlog-vlog na to, pre, nya. Wa pa man tayo sweldo. Di, ako ikatag. Mo nga, misamot sa kasuko, pre. Di sa mo to nga vlog-vlog na to. Unya? Ang salita mo? Pre, wanam ko'y kapoy araw, gikipalayas mo ko sa asawa, pre. Alala ko inyo, pre. Tigahugas akong plato, pre. Ha? Bida si Dinoon. Unsa, pre? Mao ni ako problema ron. Kay usa ko sa kaingon nga nung gipalayas pare taon sa ilaha o gigulata siyang asawa. Nya ang ako sa asawa, duminahon kog maayo kun sa mga vlog-vlog nga ako ang buhaton. Porbida. Nari sa diri sa mo. Ako ni pakaon taon nari taon. Pero sabi na ako, murang tao, way plano mo biya din ako kumpare kay lami magkakaon diri kay maayo luto ni asawa ko. Usa ni buhaton ako palihog tabagi ko niyo. Unsa man kung kaboy pasaltion, birundo. Okay, ang sendo na ito karong adlaw gulyat. Si Birondo, Ate Pres. Birondo. Oh, Birondo. Ada, mauni siya atong sinder, Ate Pres, nga, murag, kuan, kanang, loy-loy, pagbiya, nag-vlog-vlog siya. Oo. Nya, murag duminahon yun siya siyang asawa. Unya katapusan niya yung vlog niyang kumpare, yung ipahugas-hugas dito. So, ang asawa sa iyang kumpare, Ate Pres, nakakita, magipan nila sa sweldo, sa kita, kuno atong, Sa vlog. sa vlog. Unya, wa may gihatag sila, kay wa pa lang, masweldo itaon. O pag kuan gikulata gipalayas tuwa na puyo sila Birundo. Unya ang pagkaon si Jamjam sa dang Jamjam naman iyang asawa nga si Jamjam ni kuan mao to nga gi apoy yung Birundo dito di naman ganahan mo uli Ate Pres adto naman mo uli di naman mo adto naman gyud mo puyo di na mo uli sila kay lami man kay kaon dito Ate Pres lami kay maluto si Birundo og iyang asawa lami man kay maluto mao na nga karon na sila mo ni problema niya unsaon niya pagpauli ng Uli ang kuan Yang- katong di tipo nila. oh yang kumpare tulyo Wala, no? sa pingan na to Sayo na kinapaurion to sila. Saan man? Kanan din yung inasal nga yung katago na ito sa sada. Uli na to. muro kiro unsa unsa karon akong katambangan ning kuan natin pre sultihan gyud na niya Oh, pre sultihan. dili man sa ingon nga kuan pre no murag lain man kay pre nga murag salig na lang gyud ka diri Nga naa man kay panimay. na kay panimayo nya Nga kay asawa. tinuod lahi gyud kayo Pero kan paboy na anak na ko. tinuod nya Murag ko nangadapog kuan dako na. mao Gulyat. bam Maka-relate ko anang gingon mo nga ang asawa na ningal kita ng vlog-vlog. Sa amo, sultian ta kay nag-agi na ko sa kinakaron na yung mga gagmay kay mga bata na gidadog 5, na gidadog 10. Ati babina, vlog-vlog, ati babina, vlog-vlog. So, mga baby boys, ang ako ba kay ni mago kuman ko na kog vlog. Wa naman ko nga dai, nagaira gid sila on silang kanon ya kanay mga nanindag mapagkaon ba. Muna nag-agi na ko gusto ko mag-vlog ke nagaman ako para timo. tama na dilo timo bam panamay timo Oo, pero maingon ko nila nga time sa ayaw sa kay magagmay pa mga bata kanang bantayanan ra ba na mag-vlog tag mga minor o mga senior. Kamoy nag-ingon na dili ako kasi kusukan ta. Yan aliw kaya duwa mi kaka. Ayaw lang na. Ana ba? okay sugal sobra mag nahuog sugal ba ayaw gyud ayaw lang kay natublo sa mga mga bata minor ra ba mo anak kay daghang mga duwag kakaayaw. Arita sa kaning nahitabo karon nga naaras ila na magkan-ana na magtulugan. Oh. Isaías 58 versikulo 7. Dili ba ang puasa nga kung gikinahanglan mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay puloy-anan. Karon murag dili kayo mutakdo akong gibasa nga na ninyo sa kisa na inyong sindira. si Birundo Birundo, murag dili kaayo mutakdo ning akong gibasa tungod kay ug moingog nagsagop kamo sa mga bulaton sa pagpuasa kanang naang dili og sa tagamo pa dili man kayo siya talabangon. Di talabangon. Wala man kayo siya magkalisod Kaya siguro. naman siya pamilya god. Oh. May asawa. O dili man sa og nag-ilait sa kalisod nga angay siyang tabangan. Piskay man siya glawas og taga-uslo pa. bitaw Piskay maglawas. Okay, di piskay tibuhay kinabuhi ko. tiboy Kay og talabangon pa siya, maigo diri kini ngatong gibasa nga isip pagpuasa nga nagbuhat kag mga maayong panig-ingnan ngadto sa musika ta. Murag dili man kayo talabangon. Sulti lang daw nga papuli alal siya sa ila. pabalik Oh. Ug dili ba bam atos inyo? murag padulta ni ani Ate Prisda Di ba ka ng puasa, Bilo Santo raman?
Unsa man ba? Iyo sa Pedro. Sa Ate Pres? Ato sa inyo na lang. Ato lang, Huwag ka ato lang, gibuhi. ato. Gamit akong kate ay. Bitaw tinora sultilan siya dong nga paulialan siya sa ilaha pananglitan Bitaw, yang asawa ng suko pwede man ugim explikaran ng asawa niya nga kadtong imong ipahugas-hugas og plato inyo ara tong content pero moingon siya nga ay hay man ang kita hay man ang kita Mao bitaw gisultihan bitaw niya ba pero gipakita ang sweldo. oh moingon nga apil man akong bana diha be Ay, palayas lagi siya bang. Tuwa pa yung sweldo. Ay, magkita, wa pa yung sweldo. Alayas. Alayas. Ba't niya to Di sa ako ila nasawahan, no? Oo. kanang ibalik tong kadto bitong suwat atong giagi gibas kuan na totoo sang adlaw Goliath Mao sa kan. nga kanang gugmas magtiayon hapo-hapa lang dong so ay naghapo-hapa Wapa. ihapo-hapa Ah. hapo-hapa lang natang kugol sa mga asawa basi kuwang lang naghapo-hap Bitaw, bitaw. usay laing termino sa syudad kuwang sa Tagalog kulang ng lambing Ah. mao ba Ah. sa nalipat mo ko sa kununa nakabasa ko sa Facebook lang na namatay pa akong tambubuan Ha? Unya. manguan manguprat para matay taong kay pa akong tambubuan Kapatay din sa bubuan. Karang murang patyukan mo ba? Patyukan. Kapatay na, oy. lain pa ng putyukan lain Oh, tambubuan lang, ina. Nangutan na lang sa mamba. Klase na sa... Unsay tambubuan. Wala siya kaila. Kanang murang patyukan na siya, mamba. Kaila- May pero purting ito la. ate Pres kaila kag buyog Oh. ang buyog di ba ito man nga murag ka ng tambok-tambok ug lubot ug lawas kana putyukan daot daot ang siya pero ug mupaak nga siya Patyukan tambubuan. o May daot. tambubuan umupaak nga sa dili ka kay kakita na kay iyang bayan na murag klase og kanang hungot Di ba, murag lubi nga magbitay sa sangas kahoy Bam, di ba hornet may minister at English anang tambubuan? Hornet, no? no? Kukuan. Ang iyang bayaan ate Pres, magbitay sa sangas kahoy niya, murag porma ka ng lubi nga binuntan. mo O di ba? ka kita inuman dasmagan, Puti na siya, manlupad na tabangan, katamas ginhawa. Di ay. Mura sa day ko, ka na putyukan. Mura na. Mura na. lagi patyukan. Unya kanang tambubuan ate Pres, inigdaga ni mo, asa ka na, gukdon ka gyud. Gukdon ka gyud, mo bitaw sa amog, kanang puho na sila kanang kanang duslitan na lagso atol sa gabi kanang naa na magpuyo sa sultay kung adlaw wa am diha. Di ay. Unya ug ganong magukod sila magpumunta mong katigwangan kailan man sa mong baho sa kadagan sundon kag gyud. Wala siya tambubuan at press ay. Luwa do. Ay, wala. Ay, wala. Sa tupa, adlawan, wa sila diha. Asa sila manuroy? Manangitan sila mga... pero kung gabi naa sila sa sul. Shopping mo na Ang ilang bayan na maro maglubi nga binuungan nailungag sa ilawom ana sila pundo. Di ay. Kuya, mukuha ng pagla. Dagan ka na. Magkapatay mo Pero ka na nagkaroon sa inyo, anak. kaya anak man nas kalibunan. Bisa dias boboss pardo at press. Dagan tambubuan. Oh. Ang ilang bayan na magkumbitay sa Abadjang, kahoy. dagan tambubuan dia. Kung gamay pa ilang bahay, marunong gamay platito. Pero kung dako na, close na mura sa binuungan. Balik ta. Balik ka. Noong, sulti lang na yung mga asawa, ingay mong kumpare, pasulti yung asawa nga mo, ni tinood na sitwasyon. Tutalog na anak ka niya magkita, patagay lang po sila papahalay pa, pangting mo. No? Na nakita na yung tambubuan? Kita na. Paminaw gulit ako insulte. Kung mukita na gani, tagay sila sa o ka ng pati mo pang snacks, agi o ka ng hinabang sa ila, kay mom silang gikuyog sa pag-vlog. Kasi tawag ka na gulit kung termino, padangog sa tawag ka na. Suborno. Ha, suborno? Dili lang sa suborno. Sabi na. Tabang lang. Tabang ako mukita na. Tabang lang. Lahat po ng padangog gulit. Lain man na padangog. Patangam na nugularan. Kanang padangog, silbi murag ulo-ulo man na nimo. Kana. Lahat mo ako mo padangog. Ate Pres, Unsa man? magamit mo kitipo lang. Kaya ko ay puzzle. Dihan.